Sa demoni, ang prinsesa si kanyit-nyet. Daghan nga buang sa kugaan niyang inaminama kalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni White Kalingo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makainggo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Jumong. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba tayo, oy? Ako na ikaw! Ay, bangas ka! Sila na ikaw! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chulula! Mahal ta ka og ang kunong tagyot ka! Uban ka lupat sa langit! Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon mga igala sa lain na sumpay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, my angel, at charot. Namayang, kining kuan ba? Kini manggod si Pas Jumong gud eh. Kay nga naman ang akong anak, halupin. Nga naman si Jumong. Kuan lagi? Nakakita na sag-away. Oo. Ay, pastilan yun ning anaka. Pirmi lang yun ning maghatag na kong problema. Nga, kinsa naman sayang di kulata. Ay wa man kulatahan ng mayang eh. Aw, lagi. Giunsa raman di ay niya. Gidungga bragod. Ha? Habi na ako. Unsa? Si Jumong Nang mayang, binuwag dyan kuyap-kuyap lang ha? Nang mayang! Nang mayang ay, gara ka sabda! Ay binuwa niya na, ako na naman sa nila eh. Mamatay ka na ka. Isumpong tagi ka Pas Jumong. Huwag pa ko mamatay, oy. Oh, Buang kaya. Inahangog ko sa leading. Patyon ko nimo. kasi di mo na mayang eh. Pagtarong diha, Lupin. Kinsa may iyang gidunggap? Ay, bata-bata kung turo god. Turo? Turong kabaw god. Aw, abi na kog tao na iyang gidunggap. Turo raman di ay. Tao bitaw na turo. Aw, maayo hinoon. Aw, unsa? Si Turo god kanang maldito. Kuntran Pas Jumong. Nakadunggap og tao si Jomong. Oo, nawa na. Hilak na po na siya. Unya, inigkahuman, matumba. Unya, makuyapan. Unya, inig-ingo na tog mamatay. Mutingog lang kalit. Uy, hanggaw. Ikaw ko no diris akong dapit ni. Ginoo ko. First time pag yun nga nakadunggap og tao si Jomong. Parts, unsam ni yung gipamalit? Kita lagi siyang mga kahoy ni. Kahoy bitaw. Miingon day kong simento na. Parts. Bagay ba ito, Parts?
Bugno lang ta. Bugal-bugal mga nang parts. Di na bagyo ko mo ilag amigo parts basta maglagot ko. Kamedyer na eh. Ayaw ng kumidya parts, kadili ko babay. Nga musugot o bugno. Pida ni mo eh. Dali na ba kayo ni mo santing akong dunggan parts? Basta ang ako ng pagkalalaki mo hiskutan. Mao lagi dayon. Kago gina siya eh. Sige na lang oy. Ko. Sige na lang oy. Kining saom din ning kahoy nga kadaghan ba ini? Para himuon ng gamay kapilya. Ha? Ikaw mo na matari mo. Pida. Hibaw gid mo di mo sugot ana pas jumong. Wa na. Gubot na sanay ko mahibaw tong usa. Nang mayang. Palihog na niya akong andam. Ani ha? Aw, nang naman, mader? Unsa man ni? Ay, para snacks. Para snacks na sa mga mo trabaho sa gamay kapilya ba? Unsa di ay? Gitinuod gid ni mo katong imong giingon chololot. Mader, wa ba di ko mga media ni mo ha? Wa ko magkumidya ni mo party ana. Nga naman, Mader, dili di ka masugot. Ay mosugot oy nga nugong dili. Nya kinsa may mo trabaho. Bida, nga nung akom gi mo trabaho, nga di mata ko panday. Ay hilom na parts lupin oy. Ikaw maganag panday itong tangkal sa baboy nilang nang nura? Tangkal man tong ilang nang nura. Nya. Hindi kay kapilya man taon eh. Nya unsa man dili ka. Kay dili di ta ka apilan sa adobo nga akong giluto. Nanasan. Adlo ko lang ginita ng kaon. Sabi ko mo tilaing kapaingnan. Unya Ah, sige. Sige, Lupin. Bayaran ta kas imong pagtrabaho. Kadungog na ka? Suhulan pagigani de kang chululot ay. Yahaya. Bida oy. Asa mamartilyo? naong ni mulupi no. Naong og suhol. Bida. Unsa dili ka kay dili ta nakapakanon nga nisbay. Nananasan? Mo trabaho ko oy. Pero kinahanglan magugado ako'y kauban. Ako bang kuan ba backup assistant? Ay ngita pa magkag-assistant. Ako na lang. Sige ko, ako na lang. Ikaw, Parts Buding? O, sigaw na mata ni mo. Kamao ka kupot og martilyo? Martilyuhon ko yun ang agtang ni mo, mora imo. Ay, joke ganito siya eh. Ay sige ay sugdi dayo na ninyo. Kay hapon na ra ba. Kinahanglan man gyud dayo na ninyo ba. Higi kinahanglan dayo na. Buhi bagatos inting kirat nga akong gitong ka ba? Kung buhi mga siya, swerte niya. Pero di lang gud siya mo pakita na kung pag-usab kay usban ko gud siya. Si Toro. Wala siya mo pakita na lugar. Adlok tingaling buwang eh. Naibaw ko siya nga nangita gyud ko niya. Kimubaw siya ko siyang gibuhat ako. Wala'y bilo ning kinabuhin ako karon. Sugot ako kamatay ron. Pwede pag-beer, direbe, na bebe. Dimoni. Ngano agaw? Nakauyon kay ko ni atong ginganlan og toro. Galma kanang tawhana.
kay gamiton ta siya pag-ayo. Uy, agaon, uy. Ikaw lang sa gamit niya, agaon. Tribal ako siya, tay. Hoy, hanggaw! Ah, Lain ang buot kong ipasabot. Ikaw no, igat kagid kayo, bisag unsaon. Naibaw ba ako nimo? Wa kay gipili. Bisag tindirog taho, imo gihapong daginoton. Ikaw di ay, be? Unsap tong driver's tricycle. Asa naman to? Aw, asa pa? Tuwa na sa impyerno. Akong gitukmo dito. Oo. Imo na gitok mo at kawa ka magkakakuhaan to. Da, asyoso sa tong animal, oy. Ngita magbatanon. Itukmod ko bitaw dito sa impyerno, dang. Syagit-syagit laging fa-fa! Gagawin, oy. Sige, ikay bahala atong jumong. Kay ako'y mumonitor kang turo sa iyang trabaho. Gihatagan ko na tong daghang stocks sa bato. Nya! Iyak hatong iapon-apon! Masang siya rasin gamit-gamit adto, malkang sita! Aw, babuang-buang siya nako. Himoon ko gud siyang kanding. Dili na siya turong kabaw. Mahuman ka na to, Parts Puding. Ay, mahuman lagi na ron, Parts Lupin. Kamay naman kapilyan ngunin ng mayang. Toro. Tulura gud kapligo nga sin ang ilang gipalit god. Nayo, napurma naman gayon na. Atop na kuha nga na, Parts. Okay. Wagid manawag sa nang mayang da para pabugnaw. Bisag skin din lang uta ba. Iuhaw de ka, Parts. Tunlan. Ay, sige na, Parts. Cut na. Kaya ako'y tunol inisin. Sige na, Parts. Ay, mahuman na ta. O, Parts, ito na yan sin, ha? Be, tuno lang sin o ka martilyo. Parts! Hina na, Parts, ha? Masaman ka, Parts! Yung Parts, oh! Matilyog na sa ko! Be, Askang ninduta din his ibabaw eh. Hangin kayo. Kahayahay. Tanawa, Parts, ha? Kung matumong ba as kahoy ang nigdok-dok na ko ining lansang. Parts! Careful lagi, Parts! Ha. Careful! Ako pa. Sama na yung trabaho na! Ay, pangas ka. Ala. Si Pas Jumong. Ay, eto, mababaho ko! Ay, Agay kasakita mo ko. Patay na ko, Ari. Buhi pa ka, uy! Dili ba? Patay ko rin pa sa Jumong. Ibaw ba yung kag di si gustuhan eh. Di magani musugot ka buhat nung tagpatay kay musugot ko nung simbahan. Kini pa. Sige lang. Ako rin pasabot yung Parts Jumong. Sama na yung trabaho. Parts Jumong. Kini Parts para pasilungan lang good Parts. Nagsama na, Parts. Akong gipangutan na sa Lupin. Sama na yung Lupin. Ha? Saan eh? Ay, Parts. Bitaw, Parts. Para pasilungan ba? Saan para pasilungan? Ikaw na may cross. Ha? Sa ibot pasabutan eh. Ha? Tugani ko! Parts Kuan. Jumong Parts. Ay, sama kay wakay labot. Dili ikaw gipangutan na. Panahon saan eh? Para kapilya raman na, Parts. Parts! Parts.
ayaw kong tuk up. Parts, Jumong! Mamatay Parts, ko, buhingin na Parts Lupin! Parts, uy! Parts! Mamatay na, Parts! Dili ba na ibaw naman mo? Gadi ko musugot. Ngano nagbuhat mo na? Ha? Usa magkikontra naman ako. Ha? Kuan, gisugo raman mi parts. Kinsa nagsugo? Si Chululot parts. Usa. Kihagkit gilay ko rin tawanan eh. Parts! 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 Kalma lang, Parts! Parts, Jumong! Uy, dali, Parts Lupin! Ha? Apaso na to, Parts Jumong! Basi kung siyang buhaton kang chululot! Dali, Parts! Ay! Akong lubot. Ha? Naturok sa lansa. Ay! Wow, Madir. Lami lagi tarog sudan ay. Ay, Humot lagi kaayo. nag-adobo ko, oy. Kay mauman ay gusto nila ni Jomong og ni Lupin. Ay, mao ba, Madir? Ay, ang kadto bitaw ning pinalit ni mga baboy. Gahapon ba? Wa pa man ako hotda og humba gahapon. Mauning sobra. Mga tunga pa man tingali ni kilo. Maayom di ka mulutog adobo, Madir, oy. Ay, buyag. Ay, wow. Wow, kahumot. Ganahan, jud mukaon sila sa Jumong anak, Madir. Ay, uy, ni anak na Jumong, Madir, oh. Ay! Jomong! Jomong! Anak, putsa ko kagod. Buhay na si Chololot. Kinsa ka nga magbutbutog tukod din sa among kapilya. Ha? Jomong! Jomong, anak. Buhay taon na si Chololot. Jomong! Jomong ba? Ayaw ipadayon na gusto mong ipatukod. Kasabot ka na. Ha? Ha? Jomong ko, Jomong. Saka naman taon, uy, anak. Anak. Nahibaw yung mga di ko masugot, anak. Pero inyo yung nagibuhat. Uy, bakla nga way hinungdan. Gubato ninyo, ha? Ayaw ipadayon ng kapilya ng inyong gitukod. Kung di mo gusto nga maggubuta ka ni, gubato ninyo! Chololot. Chololot, ginoo ko. Salbahis na gining bataa. Salbahis. Nang mayang, Madir, alaga si Lagis Jumong. Imo siyang anak. Pero salbahis na gyud kaayo siya, Chololot. Pasagdi lang. Mahibaw rasis kadugayan nga sayop ang iyang gibuhat. Pasailuan lang siya, Madir. Chololot. Bantay lagi mo ni balik ako. Kung na pa na inyong gitukod nga kapilya. Bantay lagi mo. May nalitsit ako. Kinsa ka? Ako surang-surang nga kay init na bagay na yung ako. Tingalig hungawan ka nun. Kinsa ka? Gusto kang mawaha ka ng init sa imong o? Pues, tutukin ko. Tutukin eh. Doon ka bungtod sa himaya. Kana! Di pa usa. Okay. Kana. Sige pa.